Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, nag-trending karong bag-o kining binuhatan nga makeup transformation sa usa ka batan-o. Nag-eskwela ni siya dinhi sa Subo apan sa pagkakaroon kasamtangang atua sa iyang hometown sa Surigao City, mga kapuso. Labi na kini yang gipakita karong bag-o nga mga itsura sa atong mga Philippine festivals. Ato maila-ila siya karong buntaga, mga kapuso, si Yuben Kang. Good morning. Good morning. Thank you so much, Yuben or Web, sa pag-uban ka namo. Thank you for this opportunity, kaayo. Unsa sinugdanan ining imong na viral na trending nga mga gipakita namo lain-laing itsura sa mga Philippine festivals, nganong nahunahunaan man nimo, Web? So ang pinaka first jud ana sir kay kanang ako lang siya gihimo para sa akong Instagram account niya. Murag entry lang siya nako para sa buwan ng wika, para sa August. Pero ako na jud ni ginahuna-huna sa katong July o June pa na ana jud ko na unsa man jud ako kanang pinakauna nga makeup series para sa akong Instagram account. Ni ana jud ko unsa man jud. Nya ang naa sa akong utok permi kay mga bilingual or mga lingual na mga na mga kanang makeup looks, pero ana ko na murag di man ako ni mahatagan og justice kay simply putting on words isn't enough. So mao na dayon to na ni gawas na uy Philippine festivals kay karon man tuod nga tuiga dili ta maka-celebrate ani ba nya naalang ta sa balay. So mao na dayon to na ay sakto jud kaayo ni kay murag mo fit pud siya sa akong personality na kanang colorful, extravagant, na kanang extra ra kaayo ba. How was it like preparing para ani sa maong shoot, Web, like ang mga headdress, ang lain-lain nga look sa mga festivals pod? Unsa nimo pagpangandam? Nagbaro ko sa akong friend nga choreographer sa mga festival og mga headdress. Ni ana ko na, sir, pwede si Sir Harold Antalian. So ana ko na, sir, pwede ko magbaro og mga headdress nimo kay na ako'y buhaton nga video para sa akong Instagram. Ni ana siya na, okay, sure lang kaayo, Web, walay problema ana. Niya karon na nag-viral na siya, ana siya nako, wa man ka mag-ingon na ing ana di ay kabongga imong kailangan kay para na tana ako kang gihatagan og pinakabongga nga na mga headdresses. Gina-research jud nako ang each festival sa tinuoray lang. Kailangan jud nako makabalo para at least mahatagan nako justice. Mauna na ang kabuk nga festivals naay uban na wala kanang mga sikat na mga festivals na wala na nako ma-appeal tungod kay ganahan ko ang akong i-appeal kanang medyo nakabalo na nga ko para mahatagan jud nako justice. What are some of these festivals? Of course, sinulog i-appeal gyud nimo ni, Web. Good. Gi-appeal jud nako ang sinulog kay of course mauna ba akong second nga home apart from Surigao. How was it like unsay reaction nimo dihang nakaka-catch gini sa attention sa itong mga netizens? Bisan gali DOT si Secretary Puyat murag ni comment sa imong gibuhat. Lagi kayo wala jud ko mag-expect ato kay at first ana ko na maybe ana mga friends na ay potential ning video, Web ana sila nako, pero ana ko na kuan lang man siya, basic pa siya para nako ba niya. Murag naapay kuwang. So ana lang ko na sige lang good, come what may lang if ganahan mga tao mauna man jud na akong purpose na to at least show unsay akong makaya and then show my creativity through these videos. So ana lang ko na sige lang good kung unsa lang ang mga mahatag or like basta lang good na makakita ang mga tao niya. Karon na nag-viral na siya, murag wa na ko nag-expect kay like bisag ang UP actually gi-repost na nila sa ilaha mismo sa ilang page. Gawa sa kani of course na sikat karon sa imong mga festival looks, unsa pa uban nga gipangbuhat nimo? Katong ga-start pa ko ana ko na unsa may kanang para at least known ko unsa may akong buhaton. Mauna dayon karon na gi-start na jud nako og kanang murag ilagay as my trademark kanang mga inspired by the Philippines or like anything na mabutang nako ang Filipino culture. Mauna lang jud na ang akong gihimong trademark sa akong work. Finally, Web, unsa imong gusto mensahe ipaambit sa ato mga nagtan-aw karon mga kabatan-unan, siguro ang uban na inspire ini imong pag-pursue sa imong passion, sa imong gikahiligan, unsa gusto nimong ipaabot kanila kay kadaghanan sab sa ato mga kabatan-unan karon nag-stay at home pa, siguro nag-online class tungod ani atong pandemic, say gusto nimong i-share kanila. Despite sa kini nga pandemya, ato lang i-feel nga dili siya as bad as we could think of. Pwede ni siya natog himuon na good thing para mag-improve, mag-study. Nya bisag na ang online class, ato lang i-balance ang mga things ba. Dasig lang sugbo anak ko. Thank you so much, proud Pinoy gini siya mga kapuso. Estudyante. Thank you so much sa pagpaambit sa imong talento karong butaga si Yuben Kang. Thank you. Thank you, Sir Nico.